DILG Lapu-Lapu City mipahimangno sa SK Council sa Barangay Pusok nga mamahimo silang mapasakaan og kaso kung mapakya sila pagduso og formal resignation letter. Siluan Mirundina sa report. Gawa sa kapitan sa Barangay Pusok, gipadad-an usab og notification sa SK Council ang OIC DILG sa Lapu-Lapu City nga si John Pino. Sa naasong notification, gipahibaw niini ang ilang intensyon nga mo-resign sa katungdahan. Apan ipasabot sa OIC DILG nga dili pa kini makonsiderar nga resignation letter kundi notification lang. Ang ilang resignation letter kinahanglang naka-address ngadto sa mayor o gikinahanglang maaprubahan. If they have not submitted any formal resignation and dili na sila motunga, well then they will face the consequences, no? Kay being an elected official, kay elected man na sila, di man na sila gi-appoint ra, gi-elected sila. Therefore, if di sila motunga, dayon without any leave of absence, mawal na sila and a charge will be filed against them. Gipahibaw hinuon ni Pino nga nakadawat siya og kasayuran nga pipila sa mga SK councilor sa Barangay Pusok nagplanong mubakwi sa gidusong resignation letter. Earlier this week, mga Monday siguro of this week, the punong barangay of Barangay Pusok told me that they changed their mind. Some of them changed their minds. So they will not continue with the resignation. But again, I have not heard any of them og nga mao na ang ilang stand pod. So again, our office is just waiting og unsay decision sa mga sangguniang kabataan of Barangay Pusok Rajod. Samtang gibutyag sa mayor nga nakighinabi na usab siya sa mga opisyal sa Barangay Pusok aron masayran ang suliran sa SK sa naasoing barangay. If naay problema ang mga SK councilors, no, sa Pusok, ug na may problema ang barangay council, we'd like please i-put in writing, no, so that also it's matagaan na to og due process, ang tao, no, makatubag sad siya sa iyahang side pod. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.